by the way, this is James. And I am Chelsea. And this is... Ako totoo ilang ikinlaw. Ang Maria Lupon. So our video for today is all about... Tilawin. Tilawini. So ang first kabutang ang ipatala sa iya is... Magsaba. Ready na ka? Pinakulbaan ako. Ay, ko ba? Salig lang. Iglo ko ang dila. Ay, dili, tiki. Ilo ko ang dila. Dili mo ko tiki. Ilo ko ang dila. Dupong ko di. Sige, ilo ko ang dila. Ano sa man eh? Ano sa man to? Sama to? Rough, soft, ano sa man na? Bato? Dili, Dili. puroy. Nami balas? Manggol. Ba't ka makapon? Ano ka na? Pwede pa simot. Pwede pa Dili. Oo, simot. pwede. Dili, tilaw ra mong good. Nawakat kamot Sige sila na, sa. sige, sige mo ko tala mo. Mo siya baho. Saan Sige ka na. na baho? Ghost dila. Ano na? Tawil? Dili. Dili. Sa na. Pasimutan na po ko. Basta mo ko sige. Sige. Nga. Dili siya katakot na. Pasimut ako. Oo. Oo, may baho no. Bog lang. Dili. Bog naglaway ba ako? Dili, lagi siya na. What's up? Hindi pala. Midjas? Ghost ang dila. Ghost ang dila. Hindi? Dili. Atro. Sabon! Lain lagi ninyo. Makabayos na lagi ko. Butangan lagi ng Alcamfor. Ayun, Number. last. Number 3. Isa naman po. Nabasi. Chlorine na naman. Promise, edible sa edible. Not edible? Yes. Lagi edible sa. Sa spelling edible. Basta edible. E-D-I-B-L-E. Disable. Go. Ghost dila. Nakakabayo na. Sama na. Tawid. Dili. Tama na. Ghost dila. Strapo. Dili. What? Dili. Dili. Pot holder. Dili. Yapon. Something personal. You should know it better. Kaya dapat may connection. Bread. Dili. Personal. Dili. Hindi mo tatako. Ginagamit mo Pwede lang araw-araw. ang gamiton. Gigamit mo kadadlaw. Diba? Ka. Gabi, ano man. Tro. Oh, kana. Ay, kabayo na ko. Saan? Kalduhan na. Last. Dili. Sa din na. Dili. Last. Ano to? Personal? Ah. Kabayo na ko. Saan? ID? So bright good siya kayo guys no. Pero Taba? anong duman. Kabun, gipakaon doon sa aho. So ingana ka ako. Dili ako. Yan! Kaluod ninjo. Uy, mo ino ako na wala sa amin. Tugok. Undang na? Kasi nagawa. Hindi pait-pait naman eh. Uy, man sa nagbabay. Ano? Ika naman. Okay. Chelsea na po. No. Mino ko. Tingin na. Ano 1, 4, 3, 2, go. Don't forget to subscribe. So that's That's the end. Okay, 1, 2, 3. and that's the end of our video. And that's the end of our video. And guys, don't forget to click the subscribe And button and follow hit the us. notification bell for more videos. We are the Yanong Luman. Bye!